Paita ang panahon na eh. Tan-aw na nako kung kalubinhan di eh. Basing mawala to kung lubi dito. Namubo pero baki ang nakuha. Oy, pre! Nagunsa ka daw, pre? Ay, nag-email? Dula kong email, pre. Eh, oh. Po lagi ang cellphone, pre. Oh, tama, pre. Do. Double kill! Triple kill! First blood! Oh. Oh, ay ba, mo na bagong latest karon sa keypad, pre. Naday ka nang kuha na Oh, oo, nay. Bida nga ka nang nag-I love you, bida. Ay, wala, pre, lahi man kita naon nimo, pre. Ay, Pre, oh, balik ko sa farm pre bim. Oh, ano naman? Tanawon ako kung mga kuan pre ba, mga lubi na ko pre ba. Naman ay lubi mo day. Mukha kag butong nga putot pre. Butong na putot. Ah, gaoy kog putot na butong. Ah, mga tadi. Kanya na, pre, maghumahon na sud ako akong COC na ko, pre. Oh, Oh, unsay meaning na COC? kuan ba? COC kanang sige og kanang gisi-gisi. Ah, pre, nanday ka mo ban sa kuha day pre. Ay, Ban ka di. Ay, mo ba lagi unya na musulod lang ko, pre, musulod lang ko kay sayang, pre, hapit na pumudlaog, pre, oh. Ako na lang ay kay. Oh, MVP na ko, pre, unya na, pre. Lana biya kong putot pre. Ano kag piang. Ah, sige lang, pre, kay musaw apa sa iko, pre. Pag ayo dito, pre, sundan lang ka dayon. Di ko bala. Sige, pre. Ah, mo man eh, pre. Apa sa ko? Ah, apa sa ko, pre. Tarong ba kay mukha ka kag Wala kay mo man ko ani, pre, oh. Sayang ko hapit na MVP na ba ako, pre. Oh, apa sa ko, pre. Aha, kas pare di man uban sa kuha eh. Sa mo, nam siguro ni kasuko ni tawhanan. No? Adugay gaid ko sa kalubinhan ni tawhanan ba. Ah, hapit na. Victory! Ah, galing gin ako, MVP. Kaysa ano? Kauban ba ito akong parili? Ako na itong atuon. Nga, luoy ba ako? Ito, luoy ba itong naong itong bata? Tawahan na to. Dito, paluoy-luoy, ito luoy kay itong naong. Basag maas kito iuban, luoy biya gid pod to. Asa naman itong taa to? Asa naman to akong pare? Nga, namiya naman noon. Nanluod naman siguro to. Luod di itong daag naong. Ah, wara di. Sugdon yung mga bukong. Oy, pre! Oy pre, abi na kung nagdula ka pre. Ay, manang dula pre, gisundan tara kaday nako, pre, kay bisig nay nangawat diya, pre, masakpan nimo, pre, ba. Anya daog ka. Ato, ay, victory! Simulan pa na to kuwat mangawat diya, pre. Ato, kabanga ato nagdukdok ang ulan na pre, matngon ba. O gani pre kay Kanahuna po tarong mga di mayo ng pagpangawat. Sige, tapoy ra ba kay sakaw lubi pre eh, kay kawaton ra. Pre, kabalo ka ay paglisod-lisod ka. Kanang mga lubi pre, dili mo angay sa kaon. So man day. Magkuha kag pisi, pre, ikaw ito sa babaw, imo na lang birahon, di na ka muna ba, bawgon lang nimo, pre. Yeah, pre. So, di tanong parang nimo kay. Pag gibuhat nimo diya nga. Sige, tara. Tara, asa ba dapat Diri diri ta kay, diri ta. Ah, diri? Okay, mayo. Na makita nato diri nga asa tong mga daot diri mga utok. Gahak na mo lang man dinhi kung lubi di. Tulo. Pat. Lima. Gahak na. Asa kang lima ani pre? Ay. Dapat pre, magpasalamat pud ka sa nanguha ana, pre, kay gibinlan pud ka. Opo, kana Oh, gibinlan pa ka, pre. Binlan ko nila turok pre oh, kay rong itanom doon ako balik. Ah, nagtunga lang sa semua, pre. Ay, okay na naman. Butan pa ang nanguha ani, pre. Ito data fika sa unahan pre. Basig na pa dito lubi pre. Sige. Ato. Tuon dig ah lagi na dapit. Ah, grabe bay. Butay na. Wala na may ibunga na. Butay na may gilid. Ay, binuwang naman yung style na niya. Oh, okay man ni, pre. Grabe. Pwede ba, pre, taguan lang nimo ni, pre. Kaya pwede na to buha, butangan og lantern nimo og Christmas tree. Kuya kini mga kawatan dire, pre. Binlan Bright, lang kag kayo, butay. Asa man ka na pagpanghilabotay nila, pre? Asa may ka nagtago-tago siguro? Balo, biya ka na ako perminti dito sa ilawom sa katre pre. Ay, pre. Lima naman ko, di na magini maayo ning buhat nila sa mga country. Lugi na gid ka ni par nimo, pre, ba mingon na ni perminte. Sorry data dito sa nga pre. Napay nabilin pre. Sige, Baon tara. kag butong pre? Oh, Itong butong nga putot. okay, problema na. Unya na nato na kuhaon na, pre. Kaya ato sa tanawon to, pre. Grabe, puro na lang butay oh. Puro butay oh. Kan, ano, baka kong farm. Sige lang, pre, kay masakpan gyud nato nang manghilabotan na, pre. Tanawa na nato, pre. Dila ra gyud mahilot na, pre. Mga butay oh. Butay, gini mga tawhana, gini. Sa iloya no, pre. Dala naman pumunta nilang butay oh. Tara pre, dito ta sa Pikas area na ko pre, kay bising adakpan nato tong kawatan dito bra tong bayro lang nato tong bata ato. Sige, pre, tara daw, pre, ato na to. Alami, Diyos paminaw ni mga taon ta eh. May kay mga lubi na ang pangkit-kit ba. Mga butong nga alami kay dire. Busog kay ng aktor. Wee! Ay ay. La. Sa ay. Kalibangon mo nung kuan sakit sa tiyan. Pinta ta gusto dre be. Bangon na jud kay ko ba. Kahit na siguro dre. Wala man siguro may tao. Pre! Ang tulog pupo ta, pre, oh. Tanaw, pre! Tagay na pupo! Basig mo na nangawat, pre! Ho! Palagit to, pre! Tara, pre! Ha! Oh, sama ka diya. Boss, ayaw, boss. Boss, ayaw, boss. Sama ka? Ayaw, boss, ayaw, boss. Sama ni? Ayaw, boss. Sama ni? Ayaw sa, boss, ayaw sa. Ayaw sa. Sama ni? Sama ni? Ayaw sa lagi, boss, ayaw sa. Paminaw sa mo, paminaw sa. Sama ni? Guliti! Guliti ka, bote! Guliti ka, bote! Ibutang sa- ayaw sa, boss. Pre, pususan ka nila! Ibutang sa, boss, ibutang sa, boss, ibutang sa. Paminaw sa lagi. Kaya ikaw yung pangawat ba? Tarong ka ba? Magbuot man ka sa kuha mo ng istorya, ibutang sa kayong ibunalan. Sulti dyan! Kaya pasigusipat ka! Pususan ka na! Kulitan ako, pre. Kulitan ako. Kulitan ako. Kulitan ako. Paminaw sa lagi mo, no? Unsa man Kulitan mo? ako. Kulitan ako. Kini, nakadakop ko og langgam. Mas langgam. Paminaw sa good boss langgam ni buha kada kasama ng langgam na halon kayo. Kanang Oo, kailan ko na, ngano man? Duha ni kabuok, boss. Nya. Duha ni kabuok muna ang tabo naggalo. Ah, Una, suko. gwapo nga kolor? Wa po ni kolor, boss. Ang suko mo ulit sugod. So duha ni kabuok, boss. Nya atong buhaton ni maglisod man tagkuot ni simulupan ni. Muguwa sa kong kulungan. Kanang gwapong kulungan na. Oh, Basing mo gwapong kulungan balik. kay. Pero nangawat ka nangawat og lubi dili. Wala, boss, namunit ra mga langgam dre. Ngita og mga langgam. Dai mo kamot be. Wala man oh. Oh, Pagsulti, tarong. lagi. Kini ang katay. Dahil mga bagong kinuha dito na labi, ikaw lang nga mo nakitan. Ikaw na din mo nakitan diri ha. Timingan, na timingan naman na pre, eh, boss. Dagon sa Amerika diri. Na nanggop kayo lang gamo ni kung nadako pa no, wa anak pa wa. Sige na kuha na to. Kuha na to kulungan to. Mahal kini, tag 5,000 ang isa ni. O di gumukuha og kulungan, mabaligyan nato natin tag 3,000 kapin. Tuwa man to, Ah, yaman tag 3,000 kapin. Ay 10,000 ang isa man, duha man ni kabuok. Ah, sige, So sige. 10,000 ni siyang duha. Sige. So makuha sa kulungan. Ang kakuha kulangan. Ha? 3,000, 4,000 ako kay kuha maning area. 3,000, 3,000 rong duha. Pwede, pero 2,000 lang iya boss kay. Ano man? Ngano man 2,000 man ako may nakita si mo diri nga apa. Sige, parehas 3,000, 3,000 lang ni. 3,000, 4,000 ako kay kuha maning area no. Sige, pwede. Ikaw na. Talo nga, boss, ha? Okay. Eh, mahal ba kay na, boss? Asa pa man ka mo today? Magkuha ko kulungan, pero natin kulungan na ni. Sige. Kaysa, Hapit kong sakpon ba? Kailan sila? Kaya tumata ko kulungan eh. Dugay-dugay bitaw to, pre. Biniha pa man to, pre. Magkapoy na biya lingkod diri tungbo, pre. Haoy na kung tuhod, pre ba. Ani na lang, pre. Ganun man. Tag 5,000 ba ng gama, pre, na duha ka buok di. Oo niya. Tag 5,000 ta, di na to tagaan tong tibagnol. Uy, ana sa kalok pre niya. Oh, Ikaw, niya. ikaw dakop sa langgam, pre. Ha? Matay, pre. Kaya nimo, pre? Kaya man to maluoy manggod ko atong basig tinuod pre ba niya tagbaw to siya dakop, pre. Problema, Maluoy, problema. maluoy pugkop siya ha, pre. Dapat ato sala, dali dali unta siya aron makakwarta siya. Oh. Sige na. Ya, pre, ha. Ya. Sure na ka, pre. Basig Basig ato aron duha kay kita rin makakwarta ni. Maluoy mo ko atong Mapil na to pre. tong isa 3,000 3,000 ra mo duha ako 4,000. Sige lang gunta, pre, kay para po lang po na to siguro mabayaran basig wa po gud to'y kwarta, pre ba. Nangita to bugas, pre. Tagaan na to, kita na to. Tagaan na to gamay. Sige to, pre, ha. Sige, Kita gampahan. ko pre ha. Ako'y kuan ha, ako'y asa. Uno. Tisa, pre, tisa, pre. Sige. Ako paan ko, pre. Da. Ako ano, tutoy kay. Ganahan ko tanap, pre. Sige ha. Uno. Tarong pre ba? Sige, sige. Uno. Dos. Tisa, pre. Kulbaan ko, pre. Ano, bisag abtan pa ta turon niya, pre. Adi wagi. Kulbaan jud ko, pre ba. Ano man? Lagi, pre, basta kulbaan lagi ko, pre. Sige na, pre. Ano? Abtan pa taron, mabahinan pa ta. Sige, pre, sige, pre. Uno. Dos. Tres! Unsa man ni, pre? Ingon lang. Yamat! Simuta daw, pre. Pre. Tibuta na, pre. Tae man na, pre. Nalipang man ito dire, pre. Gago na pa to, pre. Marunong gyud tong tawhana to ba. Tapos may gani kay wala tamakan na to, pre. Tamak wala tamakan, pre, pero gimong gikumot. Wala gani, pre, ingon bitaw ko Bawa sa pre ni mo, nakulpaan ko, pre. Bawa na mo sigit, pre. Naiha ni, pre. Nagana ka nagunit sa kamo bay. Ingon bitaw ko nga nakulpaan lang ko ganiya. Ingon ko gipatanggap ko. Paggamay gid kay tumataan pre ba. Lagot eh. Ta, pangitaon na to bisag madakpan na to dito sa unahan. Pa, tusoko na to ani oh. Ani akong pantupo kay Globe oh. Lapos na siyang baba ba. Ta, Pre, tara, pre. Buisit gid tong bataan to, pre. eh, imo na yung Tagalog nga na tayo. Ayaw na, pre, di tayo na, pre. Dal alam, pre, kay Ay di lagi ko, pre, gibaho kayo, pre. gigunitan mga nimo butang. Ayaw lagi, pre, bitbitan na lang ako, pre. Baho kay, pre. Ang tae. Di ang kalo, pre. Tuo siguro sila langgam to ba. Iyo na lang tayo na ko niya.